Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Martes, pitsa 20 ni buwan sa Enero ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonoy B, ang muhatod sa hanay sa balita karong orasa. Usa ka pastor sa Colombia namatay sa bag-ong tuig. Namatay ang usa ka pastor sa nasod sa Colombia kaniadtong bag-ong tuig samtang sila nagsaulog sa pagsugat sa bag-ong tuig. Ang nasong pastor malinawon nga nagmalipayon kauban ang pamilya niini diin siya kalit nga giatake. Gitumbok sa investigasyon nga ang mga wali niya may tungod sa pagsalikway sa bisyo mao ang rason sa iyahang kamatayon. Ang iyang pagwali nagpakita sa mga binuhatan sa mga miyembro sa drug cartel ngadto sa tibok nasod sa Colombia.